Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati nini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon og mahigugmaon namo nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Ikaw ang Dios nga angay alagaron og pagasimbahon. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, amo ka nga gipasalamatan nga hangtod niining mga taknaa. Kini nga programa sa kahanginan nagapadayon paghihapon sa pagsabod sa binhi sa kaluwasan. Tuguti nga kini nga programa imong panalanginan nga magdala og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Ang mga nagapaminaw karon giyahan nimo ang ilang mga salabutan nga ilang mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalagad diha kanimo. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan ug amo kang pasalamatan sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Pagadawato namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa kami nagapasalamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong nga programa og welcome. Okay, sama sa atong naandan higala sa dili pa ta moadto sa unahan, no, ato usad kinini ang ibanan usa og mga pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. By the way, kadtong atong listener ba nga sa di palang dugay na bautismohan si Brother Wilfredo Pubadura, Despandan, Bugos City, nanawag sa ato kaganina. Salamat kaayo Brother Wilfredo sa imuhang paghatag na kog panahon nga nanawag ka ug unya ang Ginoo magapanalangin nimo. Unya si Brother Timoteo ituli karon diha sa Tabugon. Maayong gabi nimo brother. Og sa tanan na lang ron nga naminaw unya maayong gabi pod ni Ma'am Rohama Plipo. Maayong gabi sad nila ni sa mga sa mga kaigsunan nato diha sa diha sa Nazaret ug Paypay. By the way, belated belated happy birthday kay gikan ni Day RJ Peritos Gupio, no? Naka-great naman ko nimo Day, pero belated na lang po ni dinhi sa atong programa sa kahanginan. Og ato ning ibanan ni diring mga text messages. Okay. Sir, do na pangutana ni adto na may pangutana atong tubagon, no?
Okay, kinini ang napatay basahon. Ang tao kung mamati lang ug mobasa diha sa Biblia makasabot. Pero kay si Satanas pod gihabol ang salabutan, gibutaan ang salabutan, mao nang di kadulot ug di kakita sa mga gibasa o gipamati sa Biblia. Karon sir, kinsa man ay pangutana man ini. Okay. Ato lang ning taga aghigayon unya no. Okay, ka pangutana man ini wa magkukabantay dayon. Okay, niya patay kanini ang basahon. Maayong hapon kuya, kami plastado na sad ang among radyo. Wa na gid intay problema kuya kay dili naman magsagarat ang among radyo bisan og among ipugok sa inyong oras maabli mi di na samas una magsigig siyok magsagarat karon okay na kaayo og salamat sa pagbasa kuya. Okay, salamat pod. Okay, niya patay basahon. Okay. Sir, naapa ba mo'y Biblia nga ipanghatag kay gusto unta ko nga mangayo og Biblia? Yes, naapa. Kaganin na lang gyud ako tong gitan-aw kay doon ako'y gipangita sa akong kuan, sa ako ang mini library. Nakuan ako sa pikas nga portion na apatoy kuan, na apatoy mga nahabilin, no? Unya yes, kaning dili ko ni kuan ha, di nako ni i-delete ni nga number unya. Pag-abot nako sa balay makig-istorya ko nimo, ibutang ang imong klaro complete name, apelyido unya imong address kay aron nga mapadala nato na, no? Salamat kayo. Well, niya patay basahon. Kana bang magbasa sa Bible? Unya kay ang Bible binuhat man na sa Katoliko, ang nagbasa dili Katoliko pangutana gihapon ni, no? Pangutana gihapon ni. So ato laning kuan, ato laning tagaag higayon unya, no? Na kung nagbasa sa Bible unya di Katoliko unya kanang Bible binuhat sa Katoliko pastila, no? Kanindot na maghag ang Katoliko mo nagbuhat niya ngano man lagi gyud nga ang kinabuhi sa Katoliko supak man gyud sa nasulat sa Biblia kung sila pa'y nagbuhat sa Biblia. Pero sagdi lang ato lang ning tagaan ra unya gigayon sa pagtubag. Last text nga akong basahon. Okay, sir, mo great kog happy birthday sa ako nga palalab si Munyin. Love, happy birthday and happy 21st birthday nimo. Okay, salamat kayo. Well, si Brother Libby, sa dili pa magaiban og pipila ka mga text messages ang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga imong malili ni daan ang imong tan-aw to monitor aron atong may baluan kun di ning mga nasura o napitas kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw sa radio o mga viewers sa Facebook, no? Welcome kamong tanan. Nining gabiuna sa Lain Usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Okay, pwede na mo mahigala, maka-send, no? Makapadala og mga mensahe. Pili lang mo sa among mga number ni Brother John, or pwede nga ari mo send og mensahe sa comment section ato higala sa Facebook. So kamong tanan among mga pinalangga ug manhigugman tigpaminaw, amo kamong gina-welcome karong gabiuna. O ang inyong mga participation kung naamoy mga dugang tubag sa mga pangutana, reaction or contribution man katingali, so ato nang ikalipay, ato nang basahon dinhi aron makatampo mo og mga dugang tubag sa pangutana nga atong gitagad sa atong programa. Kung naamoy mga nalibgan, mga higala sa mga tubag nga among gihatag o naamoy gustong i-follow up, so mahimo nga maka-follow up mo ato sa panang tagaan og panahon sa pagtubag ang inyong mga follow up og mga reactions dinhi sa ato nga tulumanon. O niya sa gihapon alang sa atong mga listeners og mga viewers sa ato nga program, amo kamong ginahangyo nga atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa.
Okay, ato na ning sugdan sa pagbasa ang ato nga screen nga okay, number 1 yun naguna dinhi ang Riverside FM Cebu 93.2 MHz on air na. Thank you kaayo sa atong buutan ug maabtikon nga station manager kisa ba tayo ilang iyang pangalan ba John murag imo to. Na to di ako to ring ikuan sa ako nga kuan brother Ben. Next time ako na ginang ibutang diri sa kuan kay murag di pa kay na to kabisado ning ang kuan ni sa makalimot, station manager makalimot ha. Ko ng kopya. Yes, oo. Ato ning ibutang diri sa kuan lang sa Mabtikon kay ni ang atong station manager sa Riverside FM Cebu 93.2. inguna na Okay. gyud brother Lebe. Basta Automatic tao yun. nga nakasabot sa iyang katungdanan ug sa iyang gimbuhaton, di gina mo failure. No, thank you so much sir. O ang atong CEO sa diha no. Thank you kaayo ninyo tanan diha sa Riverside FM Cebu sa 93.2 MHz. O ato sang gipasalamatan si Pastor Joel Tirana. Ang atong broadcast na higala makaabot ta diha sa South Cebu tungod sa panabang usab sa lanog pod nga Riverside FM Cebu dias 93.2 na madungog pod mabati ngadto paingon sa Dumaguete uban pang area diha sa Negros no uban pang lugar. So thank you kaayo ninyo diha mga sir. O niya pod si Brother Rufino Moreno. Salamat pod sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. Niasad si Brother Ronilo Itang, happy midweek sa mga kaigsunan, tigpaminaw o sa mga nagview niini nga programa sa Jesus is Our Hope og maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless sa tanan. So God bless Brother Ronilo. Niapod si Brother Edwin Notarte. Mayong gabi Kuya Libby sa inyong programa sa tanang naminaw. Watching from Ormoc City. Okay, thank you kayo Edwin Notarte. O niya, salamat sa pagpray o paglab sa ato nga program. Ato pong nakita si Sister Ginaline Lumuntad diha sa dinha sa Luyong Baybay sa Takop, San Remigio. Salamat sa paglab o pagpray. O niya, diha po si Jisrael Mas Aranio. Salamat gyapon no sa paglabag pray ningon siya dinhi amin. Kanya niya po si Sony Sumayang. Salamat gyapon sa paglab og pagpray. Brother Sony. Niya po si Brother Roger de los Santos. Mayong gabi Kuya John, Kuya Livy. Kuya John, nangumusta di ay ko ni Aito. Imong igagaw nga si Felipe Valiente Diheto Jr. Nagkaistoryahay mi ganiha pero kadali ra nangumusta ra nimo kay ang iyahang igsuon na nagpuyo sa Dapdap San Remigio kay nagpasahiro nako siya ganiha og mayong gabi sa tanang naminaw pod. Okay dong, salamat dong sa kuan pangumusta lang po niya ko niya og magkita niya ta magkakuan kog info og asa ni mga igagawa karon. So thank you so much dong ha. Na ako ng barangay Dapdap. Oo niya, dili naman ginagawa kay may mga panahon maging nga tuwa ta dito mahabig niya agianan ra ba ng Dapdap. Dako sa Dapdap. Oo. Okay, ato sang at niya sa ato nakita ni si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat sa paglab no og tanan taga mabuli diha. Nato kalimtan atong tanang mga silingan diha nga kanunay na nagsunod sa atong programa. Atong pangumusta karon si Brad Tutron diha Ilanan, mga Ilanan family. Ngadto ni Brother Jack, salamat po sa always nagapaminaw nila ni Dong Mulo diha. No, sila ni Dong Igoy, tanan diha no, mga Ilanan family. Welcome sa atong programa. Kanya, kumusta sa may gabi nila ni Dong Sincere Sumalinog diha ng Sir Mercy. Always nagapaminaw nila ni Rizal. O niya, kumusta diha mga Abayon family. Ngadto sa mga pamilyas, mga Ipel. Good evening sad sa mga Serapino o Malipalam family. Ngadto sad ni Dong Eric Senoy. O niya, happy birthday no. God bless. Kanya ngadto sad sa pamilya nila Roy Sayod
o niya nila ni Arturo Maglasang uban siyang family lang Vanessa lang ni Ganggang diha makabataan tanan nga naminaw diha sa Mabuli atong masilingan. Welcome kamon tanan sa ato nga programa. Nya good evening sa mga Gutierrez family no, mga Espinosag, mga Saga family. Kanya ato siyang pangumusta si Sister Valentina Baga. Salamat kay Sister Valentina sa always nga paminaw. Brad Nelson said, may gabi ini mo diya sa Libho. Palanog na karon sa imong duha ka trumpa. So, dito ta kaganiha. Ilang Brad Nelson, kay iyag yung punggutan sa ulo iyang duha ka manok. Salamat kay Brad Nelson, no? Good evening nimo. O sa masilingan. Perting nindota ana ang mamunggot sa ulos manok ang sabaw ana perting yung Oh, tulid gid atong tinae ana dong. nga nung hangyo-hangyo siya nga duawa in tao ko nyo diri bro. Aka na gi ko na plano na nadaan nga Kay umuduaw ako gining kuha as liog ning manok Siya nga, ani. hintikig ng liog sa kundo ka manok. Okay no. Atong padayonon pagbasa mga higala ni si Brother Arthur Alito Francisco. Maayong hapon Brad John o Brad Libby. O God bless sa inyo o sa tanan nag-view. Pakigreet lang ko sa akong papa nga naa sa Anislagan nga always namati sa inyong programa sa radyo. O dili po di ay ko kauli karong gabi. Salamat Brad Libby sa pagbasa. Okay, may gabi ino sa tanan diyan taga Anislagan, Naval Biliran kay radyo ilang paminaw niya kusog mo ni atong programa diya Brad John. Lanog pod ang DYCM des Biliran province. Kanya niya pod si Million Silasol. Maayong gabi sa inyo diha Brad. Og sa tanan nga nagsunod niini nga programa. God bless. So God bless also Millions. Niya pod si Roland Neri Ginon. Mayong gabi Brad Libby o Brad John. Welcome sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Mostly in Quezon City o diha sa Cebu o Mindanao sa mga kaigsuunan. Ang Ginoo magauban kaninyo. God bless. Okay, God bless also Brother Roland. Niya pod si Lovely Katamko Alboro. Salamat sa paglab o pagpray. Kanya niya po si Brother Rodolfo Bantilan. Salamat po sa paglab. Kanya niya si Ma'am Gay Charis Lopez. Happy midweek everyone and good evening Brad Libby o Brad John. So good evening niyo ma'am. O ba ni Sir Lopez. Okay niya po si Ayan Kevin Dorotan. Happy midweek mga igsoon. Salamat sa paglab o pagpray. Niya sad si Delma Pilayo Ando. Maayong gabi ninyo Brad. Naglantaw ko sa inyo karon. God bless ninyo diha. Salamat kayo Sister Delma Ando Pilayo. Salamat kano Sister Delma Brother John taga kuan ni Kumbado Tabugon. Katong Yes. atong karaang listener. Nagkuan man ni Sister Dilma nagkakita gid mi dito sa Tabugon Church last fellowship. Sister Dilma, kasi ni apelyido nakalimot ko Sister Dilma Ando ako dali. sila pamilya. Sister Dilma Ando. Katunggong papel nga kung gilistahan sa ila na hawani man sa gid noon. Kita siguro mala si Sister Remy Montiliano sab Mare. nga katong kanhi GMC. Murag unalas deal si Remy nga na Adventista o niya wadi lang pud madugay sila Sister Delma yang family. Niya po si Leonides Sumalinog watching mga Brad og happy midweek. Salamat sa pag-pray. So good evening Brother Leo Sumalinog og sa imong mga silingan diya nga mga buutan kaayo no mga silingan nimo diya palibot mga kumusta diya ang mga pamilya sa mga Sumalinog no mga padapat family. Yang adtos mga Sinoy family, mga silingan nyo diya nga mga buutan kayo. Welcome sa atong programa. Kanya niya po si Dave Michael Sumalinog Padapat. Mayong gabi sa tanan nga naminaw o gabi sa inyong duha. Diha brother. Okay, may gabi sad. Salamat sa paglab o pagtanaw. Niya po si Mads Lia Muñez. Pakaingon nako og kinsay
gipunggutan sa liog. Wa kayo ka G dayon sterlia. Ang manok sterlia gipunggutan sa liog. Okay niya po si Sister Remedios Deheto. Hello, Brad John o Brad Libby. Permanente jud kong naminaw, mga Brad Libby sa na sila manang Linda o Samuel. Okay, sige ra bagay din ta nagreklamo nga doon na patoy problema ang kuan, doon na patoy problema ang DYCM, di na makuha silang radyo pero karon kuha na gyud. Tinaw na. Yes. Kanya po si Hyacinth Carl Chong Bakiro Hyaktin sa kuani. Murag hagnaya ni. Salamat sa pag-pray o pag-love. Sister, hi, sister man ni. Hyacinth Carl Chong Bakiro Hyaktin. Kanya niya po si Sister Lynn of Korea. Salamat po sa pag-love o pag-pray sa ato nga tulumanan. So thank you kaayo. Kanya ato sa ning delikatan pagtan-aw ang pikas nga screen. Ato ning pagbasahon ato makiglaan nga nag-love o niya ang uban nag-like sa ato nga programa. Ari na tas nag-love niya si John Michael Cinco, Jeannie Rama Fermin, Nunahani Monterde Punay, Edwin Escario, J. Charis Lopez, Gay Charis Lopez, Evangelist Mike Rivera, Juan Mingo Golyemas, Sherman Orsal, Abner Dualio, Chini Doktora Langido 5, Lane of Keria, Kiana Derial Derder, Kian Mi Derial Derder, Ronaldo Bragat, Melmar Escalicas, Ayan Kevin Dorotan, Dave Michael Sumalinog Padapat, Lovely Katamko Alburo, Leonides Sumalinog, Chari de la Cruz Nugas, Elpidia Coro, Roland Neriginon, Kiana Faith Itang, Niapon Seria Katamko Alburo, Gisrael Mas Aranyo, Edwin Otarte, Arthur Alito Francisco o Gloel Nodalo Esterira. Muna mga nag-send og heart, mga higala, niya ato ta sa mga nag-like sa ato nga programa, ato sa ning tagdon. Okay, ato ning pagbasahon ng atong mga kahigalaan niya si niya ang Riverside FM Cebu 93.2 MHz, mga nag-like ni sila si Maridel De Erio, Aniceto Presilias, Melion Silasol, Rodolfo Bantilan, Joyce Dilarama Monteza, sila nitos mga ilanan dapit. Kanya niya po si Hyacinth Carl Chong Bakiro Hyaktin, niyasan si Remedios Dehito, Ginalyn Lumuntad, Ronilo Itang, Rufino Moreno. Okay, muna ito mga nakita nga nag-like. Kanya balikan tani ang pikas nga screen. Niya si Tunyakaw Regan Mandal. Maayong gabi sa tanan. So good evening, Tunyakaw Regan Mandal, no? Salamat sa imong pagpakiguban. Kanya niya po ang biin ninyong duha, Brad, og sa tanang naminaw. Wala na lang ko kapatingog sa akong radio. Naminaw ko sound ni Brother Mulo kay kusog kaayo kada gabi jud ni. Okay, salamat kaayo ni Adong Mulo diha siyang sound system nga iyan ang pakusgan og patingog, no? Tanan dihang mga silingan karon nato, atong mga pinalangga nga mga silingan diha sa Mabuli, atong gina-welcome sa ato nga programa karon og sa lanog nga tingog sa sound system ni Dong Mulo Ilanan. So thank you kaayo, no, sa atong masilingan diha sa Mabuli. Okay, ato ning tan-awon higala ato nga messenger, ato ning check upon kay niasay mga higala nato dinhi nga nag-message po sa atong programa. Niya sila si Vanessa Maglasang, niya si Sister Emeline or si Ma'am Emeline Sigarino. Good evening and happy listening her. Okay, thank you kay Ma'am. Mga Espiritu family diha sa Tambungon. Okay, niya po si Elpidia
Kuro, maayong gabi maayong gabi natong tanan. Okay, thank you kayo. Good evening no. Sister Elpidia Kuro, niya po si Dong Sensor Sumalinog Sumabuli. So, good evening ninyong tanan diya no, Sumabuli Dong Sensor. Oban sa imong tibok family. Okay. Gabi nato ni basa imong minsay. Maayong gabi ninyo manoy. God bless. So, God bless also Dong Sensor oban sa imong tibok family. Okay. Ato ta sa ato ni lilion makadiyot higala ang tikas nga screen. Atong nakita dinhi si ni Asad si Brother Remilito Sigarino. Ang iyang Pre, may mensahe. gabi ni mo rin, pre. Uban sa mong pamilya, pre. Good eves and happy midweek ninyong duha og sa tanan nga nag-live. God bless. Okay, may gabi Brother Remy Sigarino. O niya po si Sir Jimmy Monte Alto. Salamat po sa pag-send og love, sir. Diha sa Matag-Ob, Leyte. So thank you kayo. O niya mo ato ta sunahan. Ato usang isalot higala ang pagtubag sa pangutana karong gabi na. Katong time taas-taas na. Akong ihatag ang panahon ni Brother John aron sa pagbasa sa inyong pangutana nga tagdon karong gabi na nga mao'y atong salo-saloan karon sa ato nga programa. Okay, Brother John? Okay, ato ni basahon. Maayong gabi, sir. Si Rinaldo Tampos di ini. Okay, maayong Brother Rinaldo Tampos. Mangutan ako sa inyong doktrina may nabasa ko bahin sa Trinity. Inyo bang mabasa sa Biblia nga naay Trinity? Salamat, Brother Rinaldo Tampos, no? Ang imo pangutana gamay ra, no? Inyo bang mabasa sa Biblia nga naay Trinity? Kay lagi sa doktrina sa Seventh-day Adventist naa may Trinity. Ug kung inyo gyud nga pangitaon kanang word nga Trinity diha sa Biblia dili ka makabasa. Ang gipasabot ni ana mo naa mabasa nimo sa Biblia. Ang Trinity lahi na ang Tunity. Ang word nga Tunity naghisgot ra na nagpasabot sa Amahan ug Anak pero og Trinity na gani Amahan, Anak ug Espiritu. Kung balikon ang word nga Trinity dili nimo na mabasa diha sa Biblia apan ang gipasabot niya ng pulong Trinity imong makita ug mabasa diha sa Biblia. Klaro ba? Kining Trinity nagpasabot ni sa Amahan, Anak ug Espiritu. Og kining tulo diha naningdaan nag-exist sa diha nga gibuhat sa Dios ang kalibutan. Tandaan nato ni. Niya pa kanini ang pamatiin ninyo kung ato ning balikon na kuha ang word nga Trinity dili nimo na makita o mabasa diha sa Biblia. Apan ang gipasabot ni ana maoy naa makita ug mabasa nimo sa Biblia. Ang word nga Trinity, this is a theological term nga nagpasabot kini sa Amahan, Anak ug Espiritu. Og kining tulo nag-exist na nidaan sa diha nga gibuhat sa Dios ang kalibutan. Pamatiin ninyo ang Henesis 1:1 ug 2. Then atong basahon sa 26. Pod nag-ingon, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Og ang yuta awaaw og walay sulod og ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kailadman og ang espiritu sa Dios nagalihok ibabaw sa naong sa mga tubig. O di capital letter gid niyo. And this is the third person sa usa lamang ka Dios. So sa pagbuhat sa Dios sa langit ug sa yuta, diha nadaan ang espiritu, diha na pudaan ang anak. Niya kung imong tan-awon sa 1:26 sa kananaang Henesis matud pa dinhi og miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Kanang nato og ang atong nato naging buhaton nato
ang tao sumala sa atong dagway. Ang word nga nato og atong, that is a plural form. Dili kana siya singular form. Tandaan nato na ha. Karon diha nadaan ang espiritu pag ingon buhaton nato, meaning nga plural form. Unya kung imong basahon ang Juan kapitulo 17 versikulo 5, mao ni ang gipamulong ni Kristo. Ato ning tan-awon ha. Niya kay diha na sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, kining tutulo diha na nga daan. Dini sa Juan kapitulo 17 versikulo 5, ingon niini ang gisulti, no? Sa kinini ang Juan kapitulo 17 versikulo 5. Niya kung atong tan-aw dinhi niini nga bersikulo matod pa dinhi ni Ginoong Hesus nagingon, og karon amahan pasidunggi ako diha uban gayod kanimo ni anang kadungganan nga gihuptan ko kanimo uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Tandaan nimo nga si Kristo ang anak diha ng daan nakig-uban sa amahan sa wala pa ang kalibutan. Sa dinha nga gibuhat sa Dios ang kalibutan, langit ug ayuta, diha nadaan ang espiritu, diha napudaan ang anak. So kung mangutana ka, naabay makita o mabasa sa Biblia nga word nga Trinity, wala. Pero ang gipasabot na ng word nga Trinity mo'y naa sa Biblia kay nagpasabot ka na sa amahan, sa anak ug espiritu. So maklaro matin-aw sa dihang gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, unya sa sa Henesis diha nang daan ang espiritu sa Dios nagalihok sa ibabaw sa naong sa yuta. Sa pagbuhat niya sa pagbuhat niya sa tao, mayon siya buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Sa gipamulong ni Kristo sa Juan 17:5, nagingon si Kristo, karon amahan pasidunggi ako ni anang kadungganan nga gihuptan ko kanimo uban kanimo kaniadto sa wala pa ang kalibutan. Meaning si Kristo diha nang daan nakig-uban sa amahan sa wala pa mamugna ang kalibutan. Busa balikon ako kining pulong Trinity, dili nimo makita dinis Biblia, di nimo mabasa, apan ang gipasabot niya ng pulong Trinity imong makita ug mabasa sa Biblia. Ang amahan, anak ug ang espiritu. Unya kun atong basahon dinhi sa Henesis kapitulo 18, no, bersikulo 1 ug 2, ingon ini ang gisulti nagpasabot sa tulo ka persona. Niya nagingon dinhi, og siyuba nitungha kang Abraham sa kakahuyan sa Mamre nga naglingkod pultahan sa iyahang balong-balong sa init sa adlaw. Kining gitawag og balong-balong, in other words shelter. Kuha man ni siya gud mubabol ni siya kung sa ato paning panahon karon tent. Nawaragod ninyo ng mga bata des eskwelahan magcamping na sila mga tent. So mubabol ni siya, mura ba gitawag nimo temporary home. Unya si Abraham dito siya sa kakahuyan sa Mamre, sa naglingkod siya sa pultahan siyang balong-balong sa init sa adlaw. O gihat niya ang iyang mga mata, o mitan-aw siya aniya karon ang tutulo ka lalaki nga nagtindog atubangan niya og sa iyang pagkakita kanila midalagan siya gikan sa pultahan siyang balong-balong sa pagtagbo kanila og miyukbo siya sa iyang kaugalingon sa yuta. Timan dinhi sa uno nagingon siyo ba mitungha kang Abraham sa kakahuyan sa Mamre, og unya sa diha ang si Abraham nakuha ang atensyon nga diha man siyo ba ang Dios mitungha ni sa kakahuyan sa Mamre, sa iyang atubangan siyang pagyahat niya nakita niya ang tutulo ka mga lalaki. Makita nimo nagpasabot nimo nga doon gitawag sa terminong Trinity, kay ang Trinity nagpasabot man na sa amahan, sa anak o sa espiritu. O kini gipamatud-an ng daan. Panahon sa bag-ong tugon na pamatud-an sa mulutaw sa Diod pud ni gihapon. Sumala sa Henesis kapitulo Mateo kapitulo 3 bersikulo 13,
ngadto sa 17. Si excuse me. Si Jesus nagpabautismo kang Juan Bautista didto sa Jordan. Unya miingon si Juan, ako unta ang may kinahanglan nga imong bautismuhan. Unya ikaw na niyon mianin ako. Si Jesus miingon, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat ni istibok pagkamatarong. Di man niya, si Jesus ang anak ni. Unya ringon si Juan og siya mitugot na lang. Og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig og tan-awa na bukas ang kalangitan og mikunsad ang espiritu nga ingon og salampati diha sa ibabaw niya. Tanda na, ang anak gibautismuhan, ang espiritu mikunsad gikan sa langit na bukas. Unya tan-awa sa 17, ang tingog didto si taas nagingon, mao kini ang akong anak nga pinalangga nga kaniya may kalipay ako. So nagpasabot ni sa amahan, anak ug espiritu. Balikon ko nga kini siya mao ang imong makita sa gipasabot sa pulo nga Trinity. O tandaan nato na. Karon sa diha nga nagsugo si Kristo iwaling maing balita sa tibuok kalibutan, nag-ingon siya sa Marcos 16:16, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Unsay tuhuan kadtong maayong balita nga iwali. Unya ang mutuog magpabautismo maluwas. Karon kay bautismuhan man unsa may ibautismo. Mateo 28:18 og 20 18, 19 og 20 nagingon. Og si Jesus mingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran nga magpangbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So niya gihapon ning tulo. Og unya kun imong tan-awon, bautismuhan ang tao sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa gibautismuhan si Kristo, gibautismuhan ang Anak, nikunsad ang Espiritu, misulti ang Amahan. Sa diha nga iwaling maing balita, bautismuhan sila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kinsa ning pagabautismuhan sumala sa bersikulo 20 Mateo 28:20 nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. So nagpasabot nga ang pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo kadtong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Puwera lang sa mga sikta o mga pundok nga nagtudlo nga wa na nang sugo kay pagtuo na lang. Apan wa gyud na itudlo sa Biblia nga ang tao dili na mosunod sa sugo kay pagtuo na lang. Wa na itudlo sa Biblia. So brother, kanini ang hinaot nga imong nasabtan dinhi kining mga bahina, kining mga puntuha. Balikon ako ako nga isulti pagbalik nga wala gayud kay makita sa Biblia ang word nga Trinity. Siguro ka og ni ay mga bugos Bible translation karon imo na tingali dihang makita, pero sa mga translation originally wala kay makita na ng word nga Trinity. Apan ang gipasabot ni anang pulunga mo'y naa makita ug mabasa nimo sa Biblia. Salamat brother Unya si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaaw pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning basahon ni si Vea Owalid Dilaw ni Via Dilaw. Mayong gabi mga brad. Okay, padayon tahigala, kusog na atong monitor ato itong gipanayan. Niya po si Nikki Somalino, good evening mga brad. O niya po si Ariel Jordan, God bless. Niya si Brother John Lubitania, maayong gabi mga igsoon. God bless you. Salamat kayo Brother John sa imong pagpakikuban. Okay, mo ato tahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana.
palihog ko na Brother John giyon sa to paghanay ang pangutana nga imong gibasa. Ang iya magod kinini ang sa ato kunong doktrina dunay kuan lagi Trinity. Okay. Ato ba nang mabasa sa Biblia kanang pulong nga Trinity. Okay, salamat no. Maura na iyang pakisayran higala kay nagtuo manguta og Trinity. Kanang Trinity tulo na ba? Kanang try man na. Onya niti unity. Tulo na nga nagkahiusa mo ng Trinity mga higala. Three unity. Tulo nga nagkahiusa. Sa Biblia wagi word nga Trinity. Pero ang gipasabot naa mga higala. Naa na ang Trinity. Sama na sa kanang pulong family ba? Family nag-involve na og amahan, asawa og mga anak, family. O niya sama na sa pulong couple managtiayon, nag-involve og bana og asawa, pero usara mo nang atong mabasa sa Henesis sa diha ang lalaki makigtipon siyang asawa, silang duha nahimong usa. O nahimong usa. So, sa paniwala pod sa mga Kristohanon, kining tulo, Father, Son, and the Holy Spirit, na usa ra ni sila usa sa pagka-Dios mahigala, apan bulag sila sa persona. Persona samahan, anak, og sa Espiritu Santo. Niya kung basahon sa Google higala, mo ni atong mabasa Trinity. In Christian doctrine, the unity of the Father, Son, and the Holy Spirit as three person in one Godhead. Three person in one Godhead. The doctrine of the Trinity is considered to be one of the central Christian affirmations about God. It is rooted in the fact that God came to meet Christian in the threefold figure as Creator, Lord of the history of salvation, Father and the Judge revealed the Old Testament, the Lord who in incarnated figure Jesus Christ lived among human beings and was present in their midst as the resurrected one, and the Holy Spirit whom they experience as the helper and intercessor in the power of the new life. So muni ang pulong Trinity. Kunya kini nga di na ingon nga tulo ang paniwala sa mga nagtuo ng gitawag Trinity. Wala na sila nagtuo nga tulo ka Dios. Usara ang Dios that is power, pero adunalay tulo ka mga persona, ang Amahan, Anak, og ang Espiritu Santo. Okay, karon atong ianam-anam ni og probe mga higala. Sa paglalang sa kalibutan og paglalang sa tao, diha na imo nang masabot nga diha na ang Trinity, ang tulo nga nagkahiusa. Okay, atong tanawon ha. Sa paglalang gani sa tao, gaingon ni atong mabasa. Let us make man, Genesis 2, versikulo 26, ang atong mabasa dinhi. Let us make man in our own image. Kanang word us ang gigamit, plural na. Let us, buhato nato ang namulong ana ang Amahan. Buhato nato ang tao sumala sa atong dagway. Buti pa sabot nga dunay gikauban ang Amahan. Kay gigamit nun ang pulong nato, us, let us make man in our own image. Buot bang ipasabot nga ang anak o ang espiritu kauban sa pagkamagbubuhat sa Amahan? Kay wa may question ng Amahan magbubuhat. Arita sa anak, kay nagtuo man tang Amahan magbubuhat, no? Arita sa anak. Ang Amahan gud mismo nag-introduce kung kinsa ang iyang anak. Okay, atong basahon ha. Hebrehanon 1, versikulo 8. Atong tanawon. Hebrehanon 1, versikulo 8. Kay gamit man ang word as sa sinugdanan. Hebrehanon 1, versikulo 8. Niya atong basahon. Ang ingon sa 8, dinhi sa atong mabasa sa Contemporary English Version, but God says about His Son, the Father ni.
ang amahan nagsulti may tungod sa iyang anak. Unsa may gisulti? You are God. Ikaw Dios. Sa ato pa ang amahan nag-ila nga ang iyang anak Dios. Anya, unsa may gisulti sa amahan siyang anak? Gaingon ang bersikulo 10. Matapas mabasa dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios og midugang siya sa pag-ingon ngadto sa iyang anak. Ikaw Ginoo. Tanawa na ang amahan nagtawag sa iyang anak nga Ginoo. Ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan og ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Gipamatuod siyang amahan nga ang iyang anak mao'y nagmugna, nagbuhat sa yuta, sa langit og sa tanan nga mga butang. Sa ato pa, eksakto ang pag-ingon sa Genesis 2:26. Let us, gigamit ang word as, nga naman kay kauban ang anak, kauban ang Espiritu Santo atol sa paglalang sa kalibutan mahigala. Diin man ang Espiritu mahigala sa Dios atol sa paglalang. Sa Genesis 1, versikulo 2, ang Espiritu sa Dios nagalihok diha sa ibabaw sa katubigan. Sa ato pa, presente ang tulo ka persona sa Dios sa diha nga gilalang ang mga butang sa kalibutan. Kay si Kristo magbubuhat. O niyang Espiritu Santo, Diyos basab siya, atong mabasa, dinhi sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 5. Atong tanawon kay Father, o may question, Diyos man. Ang anak, Diyos man sab. Daghan ang verse mabasa sa Biblia. Sa mas Roma 9:5, na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Dios si Kristo nga nagpakatao. O niya, daghan pang verse atong mabasa sa Tito 2 versikulo 13 nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Gipamatuod mga higala ni San Pablo nga si Kristo dakong Dios og manluluwas. So muna pagpamatuod sa balang kasulatan mahitod kang Kristo. Gidugangan pa yun. Dini sa atong basa sa nakasulat sa Juan Kapitulo 1 ngadto sa 3. O niari ko magbasa sa The Living Bible o sa Contemporary English Version. Muna itong basa sa The Living Bible. Before anything else existed, there was Christ with God. He was always been alive and is himself God. Gipamatuod sa 1 ug 2 nga sawa pa ang mga butang patunghaa. Diha na si Kristo kauban sa Dios, iyaning amahan. O niingusunahan, He has always been alive and is himself God. Siya buhi sa kanunay. O siya siyang kaugalingon, mao ang Dios. O nagaingon ang 3, He created everything. There is nothing exists that He didn't make. Gipamatuod din ito nabasa nga iyang gibuhat. Kining He ang gigamit ni si Kristo ang gi-refer ani. Iyang gibuhat ang tanang mga butang. Og walay mga butang nga mitungha nga dili binuhat niya. So gitin-aw nga si Kristo magbubuhat. Amahan nagtuo naman ta nga creator ng amahan. Ang anak magbubuhat. Unyang Espiritu Santo diha pod ibabaw sa katubigan. Karon ato tanawon. Arita sa Espiritu Santo. Dios ba ang Espiritu Santo? Ato tanawon na sa Buhat Kapitulo 5 onya versikulo 2 o versikulo 3. Atong basahon dinhi. Ingon atong sugdon sa 1. Apan dihi usa ka tawo nga ginganlan si Ananias nga uban sa iyang asawa nga si Safira nagbaligyag katigayunan. Og ang halin niini iyang gikuhaan nga nahibaluan siyang asawa. Og usara kabahin ang iyang gidala o gibutang sa tiilan sa mga apostoles. Apan si Pedro maingon kaniya, Ananias, naon sa bang giyawaan man pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing aron imong bakakan ang Espiritu Santo. Kinsa gibakakan niya ni Ananias? Espiritu Santo. Og imong kuhaan ang halin sa yuta
sa wala pa kini ikabaligya dili ba kini imo mang kaugalingon og sa gikabaligya na kini dili ba imo man ang pagbuot kun unsay imong buhaton sa niini naunsa bagayod nga imo mang gilaraw kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing ang imong gibakakan dili tao kundili ang Dios klaro di na ha ang Espiritu Santo giingon sa bersikulo 3 maoy gibakakang Ananias unya giingon ang bersikulo 4 ang imong gibakakan dili tao kundi Dios nagpamatuod ni higala nga ang balaan nga espiritu Dios mga higala nga kining Espiritu Santo doon na sa nisyo'y kalambigitan alang sa kaluwasan sa tao ang amahan ari kasamahan nagpadala sa iyang bugtong anak nga niskalimutan aron ta maluwas si Kristo pod ang iyang papel pod ni gipadala siya sa manis kalibutan aron mahimong manluluwas unya ang iyang kinabuhi gihimong panig-ingnan sa pagkinabuhi kung unsaon pagkinabuhi para tang maluwas sa iyang misyon aron sa pagluwas natong mga tao nga nahulog sa pagpakasala sa pagbiya ni Kristo gikan sa kalibutan paingon sa langit iyang gipadala ang balaan nga espiritu unsa may papel sa Espiritu Santo nato karong panahon na atong basahon ang balaang kasulatan dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 mga higala sa bersikulo 17 o 18 og pangayoon ko sa amahan og padalhan niya kamog laing magdadasig magdadasig ha kini nga magdadasig walay lain kundili ang Espiritu Santo kinsa di magdadasig ang Espiritu Santo nga mao ang magtudlo kaninyo sa kamatuoran di amo na magdadasig ang Espiritu Santo unya magtudlo pagud siya sa kamatuoran atong pagyabasahon arita sa Juan 16 bersikulo 13 magsugod mga higala apan kun moabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtudlo sa kamatuoran tudloan daytas tinuod sa balaan nga espiritu muni yan trabaho tudloan niya kamo sa tanan nga kamatuoran dili kay putol-putol kamatuoran ang itudlo sa balaan nga espiritu tanang kamatuoran bosag na ay pundok krus relihiyon nga nagtudlo lag mga 5% sobras katunga ang wa itudlo nga kamatuoran so bantay mo anak kay kun ang Espiritu Santo mo'y nagmando niya nang magtutudlo gitudlo untan tanang kamatuoran nga naman kay atong nabasa diri inig-abot sa Espiritu Santo magtudlo siya sa kamatuoran tudloan niya kamo sa tanan nga kamatuoran ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kaniya kundili kun unsa ang iyang madungog mao kana ang iyang isulti kaninyo isulti usab niya kaninyo kun unsa ang manghitabo sa umalabot kay ang tanan nga akong gipanudlo iyas amahan mao kana nga nag-ingon ako nga ang akong mga pagpanudlo ipasabot niya kaninyo ipasabot sa Espiritu Santo ang pagpanudlo ni Kristo mahigala so dinhi ato nakita nga ang balaan nga espiritu dunay papel alang sa kaluwasan sa tao ang amahan nagpadala siyang anak ang anak pod aron mahimong manluluwas natong makasasala og sa paghuman sa misyon ni Kristo ning kalibutan na sa pagpakamatay sa krus alang sa pagluwas kanato gikan sa silot sa atong mga sala gipadala ang balaan nga espiritu aron mo'y makig-uban nato karon magtudlo kanatos kamaturan magdasig kanato mahigala sa pag-alagad nga makalahutay ta hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo karon sunod nga punto natong kuhaon kining Father, Son, and the Holy Spirit tulo ba ni ka persona atong tanawon ha sa nakasulat sa King James Version sa 1 John 5:7 ang atong mabasa dinhi for they are three that be record in heaven the Father, the Son, and the Holy Ghost and these three are one gipamatoda na dunay tulo nga nag-record sa langit ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo og kini silang tulo o sara okay
wa naman tay mga higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni atong team song. Mga higala magampo kita, dalang tanan ug makagagahom na mga Dios. Daghang salamat sa kamaturan.